Asa man to si AJ eh? Ganina ako si pangita ba? Sige ra kog tuyok-tuyok diri ah. Asa man to na to tong bataa to eh? Kapoy kay si pangita niya. Brad, kita kang AJ, Brad. Ano ba day? Nangutana gani ko, Brad, no, kay wa ko kabalo. Ah, murag to sa brief. Tama kay klaro kay istorya, Brad, oy, Brad. Sige, Brad, sige, Brad. A few minutes later. Ah, kabalo na ko asa tong bataa to. Kabalo na ko asa siya nagpundo. Sinaar to siya diri ah ba. Saka to siya diri ah. Sa to si EJ oy. Naar day ka diri ah day ha? Tinalibang paganik ta awa dre. Balong nalibang ta. Ayay. Ay. Sam ta ano sige mag sige tuyo ato niya. Oh, naka man ka dre. Na may ka diri. Di ba si mama nangita sa imuha kay dahil hugason to sa balay isa na ka dump truck. Uy, mao ray problema nimo. Langan wa may muhugas dito sa balay og plato. Ikaw day, di man ka pungkol. Kaya gani gisugo ni mama no. Ipasa pa jud ni Moskwa. Oh, ang ako lang priminti ani sige nang tagpanghugas ani kada adlaw nang taghugas ani. Ikaw may kinamanghuran. Eh. Ah. Buka pun kinabuhi ah, oy. Oh, asa man ka moagi? Nama agianan diri. Mara kay treno man, mara kay kuntri gamay, okay. Saka kay ta. Grabe man mo eh. Sige, pedyo ka gyaw dra. Dili to, gasam tong plato. Sige, gyaw-yaw. Langayan na pa nimo eh. Asa man sila mama ron? Nasa balay. Nagpaabot sa imo, kay pahugason jud ka plato. Buhi ako ra priminti. Sige, undak-undak, tapulan jud kay ka, dako kay kakaon, pretend nimo tapulan ah. Sa mo, untay lain pud mga untay babae pud na mangod na muhugas ang trabaho man sa babae ni manghugas. Unsa man kita may gibuot sa atong ginikanan nga puros laki. Oh, tangaa po nimo eh, dili man nagianan diha. Tawa pud ka, pud ka. Langan tanga man kay ka. Tanga kayo ka. Bruh. Oh, ay lagi pag tinanga ba, tarong tanaw sa mga lakwan ba? Di kay magtinanga ka na lang. Oh, sumbagon man nimo na wa man ay labot na. Ikaw bago ron. Ah. Musuko na ka sa kuha. Street na diha. Oh, asa man ka? Nara maagianan diri. Nalapas na man ka. Ah, palusot na pug ka. Narandalan dia ah. Sulod dito, sulod. Da, tagam, laagan man. Di man kabalo manghugas sa balay. Di, nakahugas ang mga plato noon. Ara pud ka dire, di ka ba? Eh, kabalo mo tabang ko ang ka. Alangan, ako man imong magulang, dapat ikaw ang mukuha na na. Kay manghod man ka. Kayop ka. Sige ka. Mo man- Trip. Di ka ta karon. Oh, sige, panablig ron. Muka pa ni mo, oy. Turbo ka diri ba? Amlakan lang, oy. Suko man ka. Sige, kuan diri awat diri awat diri.